Nya unsa may nahitabo adto? Wala ra tanan, ni undang siya kay Kay? daw na daw siya laing gusto. Pangalan. Grace Escarten, Single ni si ma'am karon or naiyab? single, Single. Kaya nga nung na single man. mga cheater man, may Ah. tarong, mapasa. Oh, sige. Sige. Sa last nimong kuan, last nimo nga relationship, kang kinsa man tong sala, imuha or iyaha? Kuan long, parehas for me. Parehas mo. Sige, Nawala unsa? ang mga gana. Pareha mo nawad ano gana. Yes. Kay Ano siya, marag like isip bata, like gana. nakadungog ko, magsigira man daw kag hubog-hubog. So wa pa na wa, wa pa na siya ka move on dai. Naka-move on naman ko pero na may bago nga like na crush na ko ba. Naiba ko nga na crush nimo niya ipasakita na bugga. Yes, nagbig ko niya. Ara to. So nag-expect na ka nga kuan magkaugyap mo kay nasakitan man ka. Oo, Nya unsa may nahitabo adto? wala ra tanan, ni undang siya kay Kay? na daw siya laing gusto. Ay, na siya lang gusto. Kasad good. Sige, unsa may message nimo atong mga laki nga gipasakitan ka? Ay! So no, dili na mo mag kuan na sulod sa mga bae na gana ba kay paasar magid mo.